Pasagdan? Nga mo uli ra narig mukaon? Ngano, ikaw din napakaon na. Ano ba yan? Nag-away naman kayo. Huwag mo akong ganyanin, ha? Bakit? Tigasin ka? Oo! Goto school na pagka bebe. Oo! Nak, imong bidbiron, dapat mahurot ni mo ni sa isa kadlaw. Yes, Daddy! Ay, salamat, ingnan jugog daddy. Yan na, kuha na ka nagdala katog bato og sanggot. Wala na! Kaya ako nang gibilin sa eskwelahan! Kadelikado ba nimo? Dagang kagbukoy dito sa rumpa! Ay ko tawag kag papa be, kay maglagot ko. Mami na lang. Okay, mami! Hoy Georgia, naunsa na mo po na imong naon mura na po tilapia? Ay, si ma'am, uy, nga sa make-up, man ko ni. Ano na imo mo po nang gipalabi na make up? Tanawa na, mura naghasag tilapia. Nalig si ma'am, joker kayo. Ikaw po, gisugot ka pagupit ani akong anak. Unsa man naghimo naman ni mo gabatar? Ma'am ko na yung gusto, ma'am, kay gusto siya ka ng araw-araw. Anong ganahan mo daw ka na ni araw-araw bebe? Alangan, ma, mama na mo tudlo sa akong atuan. Oh, tanaway mong anak, oh. Naliwat yun sa imuha ba? Basta liwat na si mga tulibag ba kay gutok. Basi maliwat niya itong anak sa itong yaya. Kaya nga, no, ako'y naputong, ana. Hindi po ko mapunit, ana, oy, Diyos ko. Mama. Bebe, don't cry. Okay. Han! Ma'am, nasa ko ekton kadali, ha? O sige, pagdali. Nak, nanak kay balon. 5 pesos, ra. 5 pesos ra gyatag si mong mami na? Oh. Grabe po galab. Uy, 5 pesos ra mong gyatag si mong anak. Wala nga nawa mo ko'y kwarta. Han, I miss you, Han. Han, wala ko pang nasunina. Ano, Han, wala mo ko giswilduhan. Ay, naunsa. Nanabaho nga, wala yung sulindo. Susan, ako namang gisigod, kagibayad ako sa mong motor, nakalimot na ka? Naku ba? Wala ko kwarta ba? Bahala ko kay kwartahan, basta kay maghinugma ay ta. I love you, Han. Hoy Georgia, nagunsa na po ka na, nagbiga-biga na po ka na. Dali na rin kay mga to na masok ka na anak. Han, gitawag ko sa nga mo, Han. Bye-bye, Han. I love you. Padamping, Han. Bantayin niya mong anak ha. Let's go, baby. Damping dito nak. Pagtarong-tarong nito ha. Bisig magbiga-biga na po ka nito Georgia. Hi, tiya, tiyo. Kanong karong pamangka? Piniginin mo pag umangkon ba? Lagang yung kayo. Asag di ira guna kay bata man na. Pasagdan? Nga mo uli ra narig mukaon? Ngano, ikaw din napakaon na. Ano ba yan? Nag-away naman kayo. O, nag-away yun may tungod mo. Love, uy, ay gusigig singka-singka ng bata gud. Makasungot, manggot. Halika na dito ne. Sige po. Yay! Tastar ka! Mami, daddy! Uy, nano ni kanak? Nakastarted ko! Ay very good nak. Sige, kaya naka-star man namong baby. Magpalit may Jollibee. Yay! Apil ko, anak, ma'am. Ha, mura po kag bata. Sige na bibi, manlakaw sa me. Bantayan sana Georgia. Kaya mo palit may Jollibee. Hoy, huwag kang maingay dyan. Bot! Huwag mo akong ganyanin, ha? Bakit? Tigasin ka? Oo! Ara! Love, atong anak ni hilang.